Sumubok at inusara ang nagway ka kung tanawon walay problema apan baka di ay pala kay napupus na sa sala o nagandoy nga dunay makakala. Si Kristo o kamiya mualaga na ako bisan ako dili hangayan sayang at tubangan apan ako iyan ang gihinluan.
sa gugma ni Kristo. Kahibulungan gayud ang Ginoo, ang sala nako iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Okay, maayong gabi mga higala o mga suki o mga pinarangga nga tigpaminaw. Dini sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og bubukas sa ato mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang mayong balita karong gabi na pagadumalahon kini siyang mahigala Brother John dito kinasad si Brother Libre Claves sa mga pakiguban karong gabi na. Sa dili pa ito mapadayon sunahan atong iyon si Brother John alang sa opening prayer. Brother John. Okay, atong hiyos, Brother John, alang sa opening prayer. Okay, mga higala, magampo kita. Dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan, ining taknaa. Kami nagpasalamat kanimo nga bisan pa sa daghang mga kakulian, pero sa gihapon, kini nga programa, mabati paghapon dinis kahanginan. Panalangin ang tanan, nagapaminaw karon, panalangin ang istasyon, panalangin usab o Diyos, ang mga nagapaminaw, dadas kahayag sa kamatuoran, sa pangalaga, de kanimo gipangayo namo kini, tungod lamang kang Kristo ang among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, ato nga gina-welcome no ang tanan nato nga mga viewers, ato mga listeners, mga followers na ining nga program. So gina-welcome mo na mo higala karong gabi na nining tulumanon kini ang maayong balita. So pwede na mo makapadangat diri namo ni Brother John og mga mensahe, mga importanteng mga mensahe sama sa mga greetings so roban pang mga importante kayo nga inyong ipadangat ngadto sa inyong maminahal sa kinabuhi ngadto sa inyong mga friend no. Pwedeng mo text mo diri namo ni Brother John sa mga number nga amo kanunay gipahibaw nga na ninyo, pwede sa ako nga messenger o diri sa atong comment section na higala sa DYCM Bugo Adventist no. Atong gina-welcome mga higala nato nga naminaw dinis Visayas, diha sa Mindanao o diha sa Luzon. So good evening niyong tanan og mga higala nato nga nagalantaw karon sa ato nga programa sa tibuok kalibutan or kung asa mong dapita karon nagalantaw sa ato nga program, gina-welcome mo na mong higala nining tulumanon sa kini ang maayong balita. Makahimo mo sa pag-participate
pinagi sa pag-chat nga rin amo mga higala na amoy mga dugang tubag karong taon-taon sa pangutana nga ato nga pagahisgutan. So ato na nga gina-welcome ang inyong mga tampo, no? So bliyo na mo ang tanan atong gina-welcome karong gabi na. So atong hatag sa ng panahon ni Brother John sa pagpanimbaya nga na kanyo, Brother John. Well, daghang salamat Brother Libby. Atong pasalamatan ng atong mga kaigsunan, magkaigalan sa ilang pagpailob sa gidugayon sa nahimong problema sa DYCM o unya kutob sa giabot og tanang naminaw karon. Welcome, welcome, welcome. Okay, moadto ta higala sa unahan no ato ning basahon ang mga mensahe nga atong nakita dinhi sa screen. Ato ning tanawon nya panahon na higala kung wala pa mo maka-type diha, so hinahinay na mo nya i-send ninyo sa comment section nato kay ato nang sugdan pagbasa ang mga mensahe nga midangat dinhi. Nya imong kalimot mga higala sa pag-share ning ato nga tulumanon ngadto sa ato nga mga friend, ato nga mga minahal sa kinabuhi. Okay, niya si Brother Mrs. Alex Liaban. Salamat sa paglab ug pagpray, Brother Mrs. Niya po si Saya Ang, si Brother Mario ni Alkisar. Bro, may gabi ini mo o uban sa imong kauban diya sa Panimalay o makahigalaan o kaigsunan to diya sa Katmon. Niya iyang mensahe, maayong gabi ninyo Brother Livy o Brother John. Nakahigayon na pod paminaw diri sa Panalipan, Katmon, Cebu. Kauban ni Brad Pablo Jason Jr. So may isang gabi ni mo Brother Pablo Jason. Niyasad ang Riverside FM Cebu. Nag-hook up na sad sa ato nga programa yung dinhi nga on air na diri mga brad. So thank you kay no sa atong madasigon o maabtikon nga CEO diha o sa ato nga station manager. So atong gipasalamatan ang inyo kanunay nga pag-on air sa ato nga program o kang Pastor Joel Tirana o sa tanan diha nga naminaw sa Riverside FM. Gina-welcome mo na mo higala dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Makahimusan mo pag-participate dinhi sa ato nga programa. Okay niya po si Brother Rufino Moreno sa Luok po ni San Remigio. So maayong gabi ni Brother Rufino. Unya salamat kayo sa paglab o pag-pray sa ato nga program. Niya sad si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Livy o mayong gabi isab sa mga kaigsunan nga naminaw o sa mga nag-view niini nga programa sa kini ang maayong balita. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo o sa imong pamilya des Bugo City. Thank you so much Brother Ronilo. Ingat ka diha sa Saudi Arabia. Okay ni asad si Meliod sa Silasol. Salamat po sa pag-pray o paglab Brother Meliods. Niya nakita po nato din si Brother Erwin Juanes. Mayong gabi amo judning abangan permi ang inyong programa o ginashare permi from Iyosan Almeria Beliran. So thank you kayo no Brother Erwin Juanes. Aron mahimutang part sa ato nga program atong i-share mga higala ang ato nga programa parang daghan ang makapamati sa pulong sa Ginoo. Niya sad si GJ or Gay Marie Kalapuan. Salamat sa pag-pray o paglab Sister Gay Marie. Niya sad si Lisa Ofiasa Almonicar. Mayong gabi sa inyong duha Brad Lib o Brad John. So good evening Sister Lisa. Niya sad si Lane of Korea. Mayong gabi ninyo kaninyo Kuya John o Kuya Libby. So good evening Sister Lane. Niya po si Dwayne Murphy Claves. May kinakahigayon kag tanaw diha
more. Kundi maayong gabi mga kapaglaom. Okay, salamat kayo na po ni sa Adventist World Radio sa Hope Radio sa Toledo. Okay. Ani apod si Brother Hill Tugahan. Parihil ni. Salamat Parihil kay atong pangutana nga pangutana sa imong Bible student mao nay atong tagdon karong gabi na. Okay, ato ning lilion makadiyot ang ato nga cellphone mga higala. Ato ning tagdon ang mga niya sa atong messenger. Nag-send sila og heart, ang uban nag-pray, ang uban nag-love o niya ano nag-mensahe sa bang uban. Niya si Brother Ronilo Itang, mayong gabi ni Brother Ronilo, niya sad si Brother Alvin Risoor. So, good evening nimo bro. Uban sa imong family diha sa Kadwawan. O niya sad si Willie Sintihas. So, thank you kayo Willie Sintihas sa always nimo nga pagsunod sab sa atong programa. O niya sad si Sister Nikki Sumalinog. Sister Loni ni. O niya po si JJ or Gaymarie Kalapuan. Ato po nakita si Brother Rufino Moreno. So good evening Brother Rufino. Niya na siya mensahe. Thanks sa pag-send bro Live. God bless. God bless po nimo dia Brother Rufino Moreno. Kanya niya po si Brother Abner Dualio. Nakiguban po na to si Brother Rolls Soto Tams. Kanya nakita po na to si Levites Bersero. Mayang gabi ni mo ma'am. So thank you sa pagpakiguban sa ato nga tulumanon. O niya, dirita mahigala sa balikan tani diri sa pikas nga monitor ato ning lantawon makadiyot. Okay, ato ning tanawon mga higala ang mga higala na to nga nag-send og heart ang uban nag-love sa ato nga program. Arita sa mga nag-send og heart no, nagpasabot nga nag-love sa atong program ato ning unahon pagtagad niya si Brother Edwin Juanes. Kanya niya po si Brother Eric Sinoy diha sa Mabuli sa Purok Sais karon. Tas Purok Lomboy lanog-lanog niya atong programa kay mga bag-o ng speaker na upat na ka speaker iyang sound system nga iya do ng palanugon diya mga silingan diya nga naminaw. Ngadto nila niya sa mga Pagubo family diya, mga Sinoy family, mayong gabi ilanan mga Maglasang family. Nila ni Sister Darling, nila ni Vanessa, ilang ganggang ilang mga family, unya diha nila ni Brother Johnny Kalapuan. Good evening yung family. Diya sa mga Serapinog, mga Lipalam family. Tanan diya mga Liamorin family. Good evening sad sa mga Pasyol family. Diha sab sa mga Ilosorio family. Mayong gabi nga sa mga pamilya sa mga Sumalinog. Diha tanan sa mabuling atong mga silingan diya ganaminaw karon atong gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Nga diya po slibho. Always po na naglanog-lanog kang Brother Nelson Bersero iyang sound system. So good evening sa tanang tagalibho, kutob sa naminaw, naabot sa lanog sa mga sound system diya atong gina-welcome karong gabi una. Okay, ato ni ipadayon pagbasa niya po si Lisa of Yasa Almunicar, Dudong of Tana, niya sad si Maki Koro, o niya Noel Nodalo Estrira, o niya si J. Merced, niya po si Parihil Tugahan, o niya si Levites Bersero, Brother Jedel Peritos, Eljon Tonyakaw ni Dia, niya po si Tikya Emilda Osabel Boratso, Ronilo Itang, Chiri Doktora Langido 5, og Sister Lynn of Keria. So mao ni atong mga nakita sa screen, atong mga higala nga always nagasunod, nagtan-aw
sa ato nga program sa kini ang maayong balita. Okay, magpadayon tahigala nga tusunahan. Ato ning basahon ang pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga programa. Kini nga pangutana si Parihil Tugahan ani ang nag-send. Pangutana ni siyang Bible student. Gusto niya nga matubag karon nga gabi, so ato ning tagaan og panahon ba John? Ato ning tagaag panahon ang pangutana nga miabot dinhi sa ato nga programa. Okay, muni pangutana Brother John nga aton tagaan og pagtagad. Pangutana ni nga gikan kang Parhil, gikan po ni sa iyang Bible student. O niya iya ning gustong ipatubag dinhi kay mo participate po daw siya karong gabi una. Okay, muni pangutana maayong gabi ninyong duha dong John og akong mentor nga mga evangelist sa kahanginan, usa sa akong Bible student. Human sa akong topic mahitungod sa adlong igpapahulay. Okay, na some text missing man arita sa isa ato tanaw dire. Kay ato ning basahon og klaro dire. Dira. Mayong gabi ninyong duha dong John og akong mentor nga evangelist sa kahanginan, usa sa akong Bible student. Human sa akong topic mahitungod sa adlong igpapahulay og hurot iyang pagtuo og kumbinsido siya nga ang adlong igpapahulay dili man di ay Domingo kundili Sabado man di ay. Iyang pangutana mauni kung dili lang kuno siya moalagad og mosimba, naa ba daw siya'y silot nga iyang madawat? Salamat. Okay. Salamat nga inyo ning mahatagan og pagtagad. God bless ninyo and more power. Gikan kang Hill Tugahan. Okay, salamat kayo pare sa pangutana nga imong gipadangat dinhi. So muni aton tagaan og pagtagad karon. So ako ning utrohon pagbasa para nga ang ato sa mga suki nga tigpaminaw nga gustong mo tampo og tubag, makakatsa po sila sa tumong sa pangutana. Ingon din nga mayong gabi niyong duha dong John o akong mentor ni nga mga evangelist sa kahanginan, usa sa akong Bible student. Human sa akong topic mahitungod sa adlaw nga pahulay og hurot iyang pagtuo og kumbinsido siya ng adlaw nga pahulay dili man di ay Domingo kundi Sabado man di ay. Iyang pangutana mauni, kung dili lang kuno siya mo alagad og mosimba, naa ba daw siya silot nga iyang madawat? Kung dili kuno siya mo alagad og mosimba, naa ba daw siya silot nga iyang madawat? Okay, mauni iyang pangutana Brother John, mga higala, kung nakuha niyong puntos pangutana, makahimo na mo sa pag-send direct mga tubag aron ato ng tagdon og basahon tana, makatabang mo pagpasabot sa ato nga sa pangutana nga atong entertainon karon. So ako sa ning basahon ni apod si Belinda Lohira Tirana, salamat sa pag-pray. O niya pod si Sister Celia Pelicano Tonyakaw is watching. So salamat kayo Sister Celia o ba ni Brother Nick diha sa Bohol. So good evening ninyo diha. Welcome sa ato nga tulumanon. Okay, Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby og salamat sa niining pangutana nga gipaabot ni Brother Hill Tugahan. Mahitungod ana. Ang usa ra gyud ang usa sa mga kuan nga kung dili siya mo alagad ug dili siya mo simba, duna ba siya silot nga madawat? Sigurado na lang gyud nga duna siya silot nga madawat. Tungod kay una, wa siya mo alagad, ikaduha, wa siya mo simba. Natural nga duna siya silot nga dawatunon sa umaabot nga mga adlaw sa paghukom. Nga naman,
Kay kung atong tan-aw dinhi sa Biblia, nagkinahanglan gyud ang tawo nga mosimba ug moalagad diha sa Ginoo. Sa diha nga si Satanas nangahas siya sa pagtintal sa atong Ginoo. Og unya giopiran pagani niya sa tanang kahimayaan o mga bahandi sa kalibutan. Nga iyang ihatag basta nga muhapa og mosimba lang si Ginoong Hesus iya. So kining pagsimba importante gyud na. Niya gisulti sa atong Ginoo dinhi sa kuno atong basahon ni. Sumala dinhi sa anita magsugod dinhi sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 8. Unya gidala si Hesus sa yawa ngadto sa ka habog kaayong bukid o gipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan. Og ang ilang kaanindot ang yawa miingon, ihatag ko kini kanimo kining tanan kung muluhod ka og mosimba kanako. Tanawa, ang gusto siya nga mosimba sa Jesus niya. Pero unsay tubag ni Ginoong Hesus? Mitubag si Jesus pahawa Satanas. Ang kasulatan nagingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari. Unsay gisulti sa yawa? Ano unsay gisulti ni Kristo ngadto sa yawa? Simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya ang alagari. So kinahanglan nga ang tao mosimba ug moalagad gyud diha sa Ginoo. Nagdili ka mosimba, di ka moalagad, aw natural. Nga duna gikay silot nga madawat sa Ginoo kay ang gisulti ni Kristo nga ang Dios simbahon ug alagaron. Karon kay ang Dios man nga simbahon ug alagaron, mao magina mo alagad tag mosimba ta sa Dios. Si Kristo gitintal. Unya sa dihang gitintal si Kristo, giingnan niya Satanas, ang Ginoo nga imong Dios mo'y simbaha ug alagara. So malinaw nga ang Dios kinahanglan simbahon ug alagaron. Ang gihisgutan dinhi sa Pinadayag kapitulo 14 bersikulo 6 ug 7 ingon niini ang gisulti sa maong bersikulo no sa 6 ug 7. Unya nakita ko ang laing anghel nga naglupad nga nagdala sa walay katapusang maaminsahi aron isangyaw ngadto sa tanang katawhan sa kalibutan sa nagkalain-laing nasod, banay og pinulungan. Ug misulti siya ug kusog kahadluki ang Dios og dayga siya kay miabot ang panahon nga hukman niya ang katawhan. Simbaha siya nga maoy nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa mga tuburan sa tubig. So malinaw nga ang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, ipasimba, magsimba ang tao. So dinhi sa Biblia, ang angay pagasimbahon, ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Kaso nga lang, daghan sa mga tao karon nga nagsimba, pero dili mao ang ilang gisimba. Klaro nga ang Dios alagaron og simbahon. Pero daghan ron nga nagsimba nga dili mao ang ilang gisimba. Pero ang gisulti nga ang pagasimbahon ang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat og tinubdan sa katubigan. Unya, ngano may tadaghan ang nagsimba pero dili mao ang ilang gisimba. Dinio sa Isaias 45:20 hisgutan, panagtigom kamo o panganhi, paduol kamo sa tingob, kamo nga nagpakagawa sa mga nasod. Wala kaing kahibalo
kadtong na nagdala sa kahoy sa ilang linilok nga larawan og na nagampo sa usa ka Dios nga dili makaluwas. Tanawa ha? Nagsimba sila. Apan dili makaluwas. Ang gisulti sa Biblia ang pagasimbahon ang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa mga tinubdan sa katubigan. Karon, kung atong basahon kay mao na ang simbahon og alagaron, si Kristo kinahanglan ba nga ang tao magsimba niya? Timan niya nga ang gisulti ang pagasimbahon ang Dios nga nagabuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa mga tinubdan sa katubigan. O unya, kung atong tanawon, si Kristo ba'y angay nga pagasimbahon? Yes, kung atong basahon sa nahaunang Korinto 1:2 nag-ingon, nganha sa iglesia nga iya sa Dios nga naa sa Korinto, kanila nga nabalaan pinaagi kang Kristo Jesus ug nga gipanagtawag ingon nga mga balaan uban kanilang tanan nga sa tanang dapit nagasimba sa atong Ginoong Hesukristo, ilang Ginoo maingon nga ato usab. Magunsa? Magsimba sa Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Kinsa ang pagasimbahon? Si Kristo. Karon, kay pagasimbahon man si Kristo, unya gisulti man nga ang pagasimbahon ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Bot bang ipasabot nga si Kristo mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta? Yes. Kung atong basahon sa Hebrehanon kapitulo 1 versikulo 8 ug 10, dinhi sa the Word of God nag-ingon dinhi, apan ngadto sa iyang anak nag-ingon siya. Kinsa man ning anak? Sa Jesus. Kinsa man ning gipasabot siya? Ang amahan. Apan ngadto sa iyang anak nag-ingon siya, ang imong gingharian o Dios wala gay katapusan ug matarong ang imong pagdumala niini. Yes. Og midugang siya pag-ingon ngadto sa iyang anak. Tanawa, ikaw Ginoo mao ang nagmugna sa kalibutan ug ang langit gibuhat usab sa imong mga kamot. Sumalinaw nga ang tao magsimba sa Dios, sa Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang tao magsimba kang Kristo kay nganuman siya ang nagbuhat sa langit sa yuta, siya ang nagbuhat sa kalibutan. Natural nga dili sayop ng tao nga magsimba diha kang Kristo. May silot ba ang tao ug dili mo simba, dili mo alagad? Duna kay gisulti ni Kristo mao'y simbahon ug alagaron ang Dios. Dinhi sa gisgutan dinhi sa Living Bible sumala sa Juan kapitulo 1 versikulo 1 ngadto sa 3 ingon niini ang katunhay ang gipamulong dinhi nga matud pa dinhi sa Juan kapitulo 1 versikulo 1 ngadto sa 3 niya ang gisulti. Before anything else existed, there was Christ. Sa wala pa nagalungtad ang tanang mga butang, diha na si Kristo. There was Christ with God. Diha na si Kristo uban sa Dios. Naging He has always been alive and is Himself God. Tanawa, Dios si Kristo. Atong gibasa kaganina pagasimbahon ang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, tinubdan sa tubigan. Si Kristo ba'y nagbuhat sa langit, sa yuta? Sa kalibutan? Yes, sumala sa ato nang gibasa. Unya, gipamatud-an din nga before anything else, matud pa, existed, before anything else existed, there was Christ with God. Mo na gisulti. He has always been alive and is Himself God. Nya, itong basahon sa 3, He created everything. There is nothing exist that He didn't make.
Kita ni lutaw na. So pagasimbahon gyud ang Dios, alagaron ang Dios, kadtong Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug tinubdan sa katubigan, diin walay lain si Ginoong Hesus. Ang Henesis Kapitulo 1, versikulo 1, naging sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. So gipamatud-an sa man nga si Jesus ang nagbuhat sa langit ug sa yuta sumala sa Hebreanon Kapitulo 1, versikulo 10. Niining puntuhan, niining mga bahina, malinaw ang gipadayag sa balaang kasulatan nga ang Dios gayod pagasimbahon. Unya, ug di na lang ka manimba, di ka mo alagad sa Ginoo o ikahimaya o ikahimuot na sa yawa. Kung atong basahon dinhi, sumala sa gisgutan sa Roma, no? Kapitulo 14 versikulo kinini ang kuan dinhi dinhi sa Roma 14 niya versikulo 8 ug 11, no? 9, 8, 9 ug 11 nagingon. Kung nagakinabuhi kita alang sa Ginoo, o kung mamatay kita alang usab sa Ginoo, busa kung magkinabuhi kita o mamatay iya kita sa Ginoo. Mao kini ang hinungdan nga si Kristo nagpakamatay og nagbanhaw aron mahimo siyang Ginoo sa mga buhi o sa mga patay. 11. Kay nagaingon ang kasulatan, ako ang Ginoo nga buhi, moabot ang adlaw nga ang tanang tao muluhod sa akong atubangan og muila nga ako Dios. Ang tanang tao magunsa naman muluhod muila nga siya Dios. Natural nga ang tao moalagad og mosimba kay muluhod magani magsimba diha kang Kristo. So salamat higala ni Brother Hill pod nga nagpadala aning pangutana. Well, si Brother Libby maghatag dugang pagpatinaw ning mga bahina. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Unya salamat po kayo sa pangutana Parihil. Unya ato rin sa ning basahon, ato po nakita din si Reggie Fel Ibanez. Good evening, bro. So, good evening, Brother Reggie. Salamat sa inyong pagbisita ng atos kaduawan. Niya po si Judy Pian Dotothi. Good evening sa tanan. So, good evening, Brother Judy Pian Dotothi. Isam ni si Brother Jonathan. So, good evening ni mo, bro. Niya po si Mrs. Alex Liaban. Kay balaod man sa Dios nga balaanon ang igpapahulay. Kung musupak ta sa balaod, siyempre naagyod penalty kung silot. Okay, thank you kayo. So, arita higala sa pangutana, balikan nato ang pangutana nga atong gitagad karong gabi una. Pangutana kini nga gipangutana sa ato nga evangelist po diya sa Carmen karon, si Brother Hill Tugahan. Iya ning nabagtan nga iya nga gibay bustadihan. Anya matod pa niya din nga hurot jud iyang pagsabot, nakasabot jud siya sa topic mahitungod sa adlaw nga pahulay. Hurot ang iyang pagtuo, kumbinsido siya nga ang adlaw nga igpapahulay dili di ay kuno Domingo. Kaya nabi ni Bible si Parihil nga ang santos nga Biblia nga gibinisaya ni Monsignor Yap gikan sa Latina Vulgata. So napabasa gyud niya nga ingon niya hinumdumi nga santuson mo ang adlaw Sabado. Hurot ang pagtuo niya sa iyang ibustadihan nga ang tinuod ing papahulay dili Domingo kundi Sabado. Ang iya lang pangutana, nangutana daw siya kung dili lang kuno siya moalagad og mosimba, naa ba daw siya silot nga iyang madawat. Sa ito pa, di siya moalagad, but pasabot, di siya musunod sa pagbantay sa adlaw Sabado. Tuo siya, hurot yung pagtuo, pero di lang siya mutuman. So, pangutana,
doon na ba'y silot siyang mapaabot sa alas katapusan. Ang adlaw gud nga igpapahulay mahigala, part na sa napulo ka sugo. Ikaapat ng sugo sa napulo ka sugo, unya imo nang nasabtan nga nagsugo ang Dios kanato, nga matod pa diha hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay. Sa unom ka adlaw magbuhat ka, buhata ang tanan nga buluhaton nimo. Apan si kapito ka adlaw, iya sa Sabado, igpapahulay sa Ginoong Diyos nimo, dili maghimog bisan unsang buhat. Kay sa unom ka adlaw gibuhat sa Ginoo ang kalangitan, ang yuta, ang kadagatan ug ang tanan nga nanini, og mipahulay siya si kapito ka adlaw. Tungod dini gibendisyonan sa Ginoo ang adlaw sa Sabado kon pahulay og misantos kaniya. Sumatin-aw ang Biblia nga nagsugo ang Dios nga hinumduman og di nato kalimtan ang adlaw nga pahulay nga maong Sabado. Nagsugo ang Dios unom ka adlaw magtrabaho ta. Pero ikapito ka adlaw nga matod pa sa Catholic Bible nga iya sa Sabado igpapahulay sa Ginoong Dios nimo. So ang Sabado igpapahulay gina sa Ginoo. Ingon na Ginoo ni ining adlaw dili ka magbuhat, kanang pagkasulti nining adlaw di ka magbuhat. Sugo na niya nato. Giangkon si Ginoo nga iya na nga igpapahulay. Igpapahulay si Ginoong Diyos nimo ang adlaw Sabado ni ining adlaw kung sa sultis Ginoo dili ka magbuhat. Kita na'y gisugo ni ana. Ang rason sa Ginoo atong gibasang 11, kay sa unom sab ka adlaw gibuhat niya ang langit, ang yuta ug ang tanan, og bipahulay siya sa ikapito ka adlaw. Tungod nini gibendisyonan sa Ginoo ang adlaw nga Sabado. So ang rason di ay nganong patrabahoon tagikan sa Domingo kuto sa Biyernes, tungod kay ang Dios sa sinugdan nagtrabaho pod siya. Nganong papahulayon ta pag-adlaw Sabado? Tungod kay ang Dios pod nagpahulay ni anang adlaw gikan sa tanan niyang buhat. Sugo na sa Ginoo mahigala. O niya, ang sugo sa Ginoo, kung imo ning lapason, kasala ta. Sa unang Juan 3:4 ang mabasa diha, ang pagpakasala maoy paglapas sa sugo, kay ang paglapas sa sugo sala. Subot pa subot, naglapas ko sa adlaw pahulay, kasa ko sa Ginoo. O kay nakasa man ko sa Ginoo, ang bersikulo 8 nagsulti, ang nagpadayon pagpakasa kadtong wa gyud mo undang sa pagsupak sa sugos Ginoo ug sa igpapahulay. Ingon ang Biblia, ang nagpadayon sa pagpakasala iya ni Satanas. Kay si Satanas nagpakasala man usab sukad pa sudad. Buti pa sabot, malinapason pod ang yawa sukad pa sa sinugdan. Ni ang yawa unsaon man ni? Sa pinadiyag 21 Gs, sa 20 versikulo Gs mahigala, ang yawa itambog ngadtos kalayo sa impierno. Itambog ang yawa. Og ang mga anak sa yawa nga kadtong balinapason sa balaod, iapil pagtambog kauban sa yawa. So, ang atong buhaton, aron dili ta malaglag sa katapusan, undangan nato ang paglapas Ginoo. Moalagad tas Ginoo. Niya ako bitong gitan-aw sa Google. Akong gipangutana ang Google. Akong gisulad pangutana nga what shall we do? Kung sa atong buhaton, if we serve God. Kung sa may atong buhaton kung kita mag-alagad si Ginoo. Ngang tubag sa Google, serving God with all your heart means a total wholehearted devotion that places God at the center of your thoughts. O nindot kayong tubag din nila sa Google. Ang pag-alaga daw sa Ginoo
sa tibok natong kasing-kasing nagkahulugan kini nga total gyud kinasing-kasing wholehearted devotion ato yun wholehearted kinatibok nato gyud nga pag devotion nato sa Ginoo o niya atong gibutang ang Ginoo sentro sa atong una-una actions and life sa atong mga binuhatan sa atong kinabuhi express through worship pag-alagad siya atong i-express pinaagis pagsimba kaniya prayer pag-ampo obeying His commandments sa ato pa ang mag-alagad sa Ginoo ang buhaton doon na kay total devotion nato sa Ginoo na kay pagsimba sa Ginoo imong unahuna sentro sa Ginoo o niya mag-ampo ka sa Ginoo magtuban ka sa sugo sa Ginoo ni obeying His commandment ang makalunay pag-alagad sa Ginoo o niya karon kung di na ta magtuman sa sugo di ta mo alagad sa Ginoo na ba tayo mapaabot ka silot na mahigala nga naman kadaglapas man ta o niya sa itong mabasa sa unang Korinto 6:9 walay tao nga malinapason sa balaod sa Dios nga pasudlon sa ginharian sa langit kay wa man tay bahin sa langit mahigala ang atong bahin impierno kay duha ra may adtuan sa tao sa adlaw sa katapusan mga kahigalaan so doon na ba'y mapaabot doon na ang tao nga wa mag-alagad si Ginoo o niya ang tao nga wa magsimba sa Ginoo dunay mapaabot nga silot sa adlaw sa katapusan kay munay gisaad sa Ginoo so kung naghandom ta mga higala nga makaangkon ta ni anang gisaad sa Ginoo nga kinabuhi nga walay katapusan ang atong unahuna i-focus ginato sa pagsunod sa Ginoo. Kada ba tayo mabasa sa Juan 12 versikulo 26 kung kinsa kadtong moalagad kanako kinahanglan siya magasunod kanako kundiin gani ako ang akong alagad ato asab dito mo ni gisulti ni Ginoo na i-kondisyon siya kinsa ganitong moalagad nako kinahanglan siya magsunod nako so ang buhaton di ay mag-alagad tas Ginoo sunod pa niya gingon sa Google mag-keep obeying the commandments of God mutuman magbantay sa makasuguan sa Dios nga nagingon sa Juan 12:26 matod pa Ginoo ang moalagad nako kinahanglan siya magsunod kanako si Kristo di ato himuong modelo pagsulundan pangutana si Ginoo nagtuman ba sa sugo siya amahan atong basahon sa nakasulat sa Juan kapitulo 15 versikulo 10 mga higala paminawon niyo ako basahon ingon ani atong mabasa sa 15:10 matod pa di Ginoo kung tumano ninyo ang akong mga sugo magapabilin kamo sa akong gugma maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan kaklaro ana nagtuman si Kristo ingon si Kristo akong tuon og basa ang versikulo 10 kung tumano ninyo ang akong mga sugo magapabilin kamo sa akong gugma maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan si Kristo di ay nagtuman siya iyang gipakita iyang gipahibalo kanato pinaagi sa sulat ni San Juan nga si Ginoong Kristo nagtuman sa mga sugo sa iyang amahan kay siya may atong perfect example mahigala isip kita makristohanon kay gitawag tag Christian kay ning follow ta kang Ginoong Kristo ning sunod ta niya higala karon kay pagsulundan man si Kristo ato mang sample si Ginoo nagtuman man siya sa mga sugo sa amahan
kita dahil magsupak. Tuman man siya, ang buhaton sa taong nag-alagad, magtuman pod sa mga sugo. Eksakto ang gugol nga matod pa, ang moalagad sa Dios, kinahanglan siya mo-obey sa commandment of God. Mutuman siya sa mga sugo sa amahan o ngadto sa mga sugo sa Dios. So muna itong buhaton, karon kay si Kristo may nagpakatao ning kalibutan na aron mahimong perfect example nato makasala. Nagtuman man siya, pangutana, adlong igpapahulay, diin man sad siya paingon mga higala. Diin man siya pagkaadlong pahulay, pagkaadlong Sabado. Sa atong mabasa sa nakasulat sa libro ni San Lucas, Kapitulo 4, onya sa versikulo 16 o 31, mga higala. Ako basaw din onya diri sa The Living Bible ato sang basahon. Ari na ta diri sa King James sa hubad sa Binisaya. Og siya miabot sa Nazareth, diin didto siya magtubo og sumala sa iyang nabatasan. Kanang word nabatasan, kinaiya niya ba? Sumala sa iyang nabatasan, siya misulod sa sinagoga sa adlawng igpapahulay, og siya mitindog aron sa pagbasa. Atong nabasa ang Biblia higala, didto si Ginisos nagtubo og niabot sa Nazareth. Didto siya nagtubo og sumala sa iyang nabatasan. Ang ubang version, sumala siyang naandan tuwa sa sinagoga. Kanang sinagoga, simbahan na. Gitawag nagmurag kapilya batos Nazareth. Iyang nabatasan sa pagkaadlaw nga pahulay, musulod siya sa simbahan o mutindog siya aron sa pagbasa. O sa mga adlaw, niya atong tanaw giklaro sa The Living Bible. When he came to the village of Nazareth, his boyhood home, he went as usual to the synagogue on Saturday and stood up to read the scriptures. Sa tuwang lawa di ay, Saturday. Ang gingon sa King James, Sabbath day or adlaw o pahulay. Ari ka sa Latina Vulgatas, Binisaya, sa Sabado, naanda niya nga tuwa siya sa sinagoga simbahan. Kay nabatasan man ni Ginosos nga adlaw Sabado igpapahulay, maoy adlaw nga tingsimba niya. O niya kay siya may perfect example sa makatawhan ng kalibutana. Ang tinuod nagsunod sa Ginoo kadtong mga tao nga nagbantay sa tinuod nga adlaw nga pahulay, adlaw Sabado higala. Pagsulundan ng Ginoo ning anhi siya sa kalibutan, nagpakatao siya aron mahimo natong modelo, example higala. Unya unsang adlaw siya nabatasan moadto simbahan, adlaw Sabado. So ang tinuod ay nga Christian kadtong mga tao nga nagbantay sa adlaw Sabado. Nga naman, wa man tay record mabasa sa Biblia nga si Ginosos nabatasan adlaw Domingo tos niwawa. Adlaw Sabado dito. Siya atong panig-ingnan. Siya sa dandalan nga bota atong subayon sa Juan 14 versikulo 6. Kaya nag-ingon si Ginosos, ako ang dalan, ang kamaturan o ang kinabuhi, walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan, gawas kon pinagi kanako. Sa ato pa musubay yung kasdalan, o kinsa na ang dalan, mao si Kristo. Ang dalan higala, Sabbath keeper man si Kristo, Sabado man siya ipapahulay. Sumusubay sadda sa igpapahulay, kay munay gibili ni Kristo ang panig-ingnan, samtang dinhipos kalibutan, kay siya ang dalan paingon samahan. Way bisan kinsa makaadto dito, gawas kung pinaagi kang Kristo, mga higala. So muna klaro kayo na, ang moalagad nako, kinahanglan siya magsunod nako.
Tanaw nato ito ang unang mga pioneer. Katubang mga pioneer ba? Nag-alagad si Ginoo. Adlaw pahulay, magpahulay basab sila. Dini sa atong basahon sa Lucas Kapitulo 23, mga kaigalaan, 54 ngadto sa 56. Atong basahon dinhi sa Biblia nga maayong balita ang Biblia nga karaan. Okay, muni, mabasa na to. Ang title ni si Jesus gilubong. Pagkamatay sa Ginoo. Bernis man to. Muni ato mabasa Bernis kadto og hapit na magsugod ang adlaw nga pahulay. Kay Bernis man to sa hapon mga higala, alas 3. Pagkamatay sa Ginoo, paglubong niya. O niya, kay ang kwintada sa una, gikan sa pagsawop katuwas pagkasawop, kay pagkasawop sa adlaw Bernis, kwintada na sa adlaw Sabado. So ipapahulay, yun ito nabasa, Bernis kadto og hapit na magsugod ang adlaw igpapahulay. Ang mga babae nga misunod kang Hesus sukad sa Galilea mikuyog kang Jose og nakita nila ang lubnganan og giun sa paglubong didto ang lawas ni Hesus. O niya na mauli sila sa ilang og ilang giandam ang mapahumot og ang magdidihog sa iyang lawas ni anang adlaw igpapahulay na mahulay sila sumala sa gisugo sa balaod. Tao mo na ang unang mga Kristiyano, mga genuine Christian, original Christian, nagsunod sa ginihigala pagkaadlaw nga ipapahulay adlaw Sabado, na mahulay sila sumala sa gisugo sa balaod. Sa ato pa ang tunay nga Kristiyano magtutuman sa balaod sa ipapahulay, dili kay magsusupak na higala. Nga narabay mangugat pod ng mga tao nga modipin sa gyud nga ang ipapahulay kunos Kristiyanos Domingo. Diyas Biblia, mabasa na. Dili ang ipapahulay sa mga Kristiyano higala, nagbantay suma sa sugo, pagkaadlaw ipahulay na mahulay sila. Muna nga ato na nagikuha lang ebidensya kay mga signosos ang moalagad nako, kinahanglan sila magsunod nako. Ni pagyato ba sa uno? Dini sa Isayas mga higala. Isayas 56 onya versikulo 6. Atong tanong, kinsa na usay buhaton sa matawag mag-alagad? Ingon man usab ang mga dumuluo nga makigtipon sa ilang kaugalingon kang Yuba. Aron sa pag-alagad kaniya ug aron sa paghigugma sa ngalan ni Yuba, aron mahimo nga iyang mga alagad, aron mahimo iyang alagad ang tagsa-tagsa na magbantay sa adlaw igapahulay gikan sa pagpanamastamas nini. Pero mo na, aron mahimutang alagad sa Ginoo o sa buhaton, bantayan ang adlaw igpapahulay gikan sa pagpanamastamas, gikan sa paglapas nini. Ang tinuod nga alagad sa Ginoo nagbantay sa igpapahulay. Kaya atong ibasa niya, ang tao nga mag-alagad sa Ginoo magbantay, magtuman siya sa mga sugo sa Ginoo. O niya dilay siya magsimba, nakasama siya, nakasahigala. Nga naman, nag-ingon ang Levitico 23:3, ingon niya, you have 6 days when you can do your work, but the 7th day is the Sabbath of the Lord your God. Ingon ang Ginoo nga, you must keep the Sabbath, the 7th day mga higala. Atong mabasa niya, ako raning basahon na God, Levitico Kapitulo 23, onya versikulo 3. Sa ato ning klarohon yun, ang mabasa nini nga versikulo. Okay, ako ning ditsog hubad sa Binasaya, ingon din nga, ingon ito mabasa nga versikulo 3. Duna kamoy unom kaadlaw, makahimo kamo siyang mabulhaton. Apan sa kapito kaadlaw sa matag simana, balaan kining adlaw tungod kay kini alang kanako. Bisag asa pa mo magpuyo, di kinahanglan nga magpahulay kamo sa adlaw nga pahulay Sabado, og maghiusa kamo sa pagsimba kining balaura, di gyud mausab. Klaro ana gipamatudan, di mausab. O niya, sugo nas Ginoo kining balaura, di gyud mausab.
gisugo tas Ginoo nga kada ikapitong adlaw Sabado maghiusa ta sa pagsimba o pagdaig ngadto kaniya. Nya gayon sunan kining balaora di mausab. Kung supako na kansuga nakasa ako nga wa ko nagsimba, kasala ko higala. O kay nakasala man ko sa Roma 6:23 ang bayad sa sala kamatayon kalaglagan mahigala. Ang pangutanan nimo, may mapaabot ba kong silot kundi ko mag-alagad o magsimba? Sigurado higala. Nga naman, kanagpalingog-lingog lantas pagtuman nakahibaw ta nga Sabado nga pahulay. Gingon sa Proverbio 28 versikulo 9, ang mabasa diya may higala nga kadtong mga tao nga nagpalingog-lingog siya idudlungog sa pagtuman sa kasuguan ang iyang pagampo mo idulomtanan. Niya ning basahon ning mga contribution. Okay, niya si Brother Ronilo Itang sa ingon nga sa igsuon nga nangutana, kung dili musimba sa Dios di maluwas, igsuon no, sugo nas Ginoo. Juan 4:23-24, si Apostol Pablo na ay gisaysay sa Roma 8:7. Salamat sa imong contribution, Brother Ronilo. Niya po si Jason Pirales, good evening, I'm watching from Kantukong Carmen, Cebu. Salamat kayo, Jason Pirales, no? Sa Kantukong Carmen, Cebu. O niya po, Parihil Tugahan. Salamat kayo, Dong John, o Parilib. Sa tinaw kayo nga pagpasabot. Gipasukad tanan nga anaa sa balang kasulatan. Salamat sa inyong paghatag o panahon. Okay, salamat ko kayo, Parihil. Wa na magitay panahon sa dili pahingpit o tapuso ng atong talumanon. Niya mga higala ang atong timsong. Ato ni idalit. Ato ngayon si Brother John alang sa Krusong Puya. Mga higala, magampo kita. Dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Panalangin ni ang pulong nimo nga gapamanawan karon. Hinaot pang may kabaguhan o kausaban diha sila magkinabuhi o tawagon nimo sila ng mga lagad diha kanimo. Di pangayo na mo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod na Dios ug manluluan sa amen. Okay, sa ngalan sa talumanon sa kini ang maing balita o kanyang tanan o mga suki o mga pinalanggan tigpaminaw. Sa ngalan usab ni Pastor Joel Terana, kini inyong mahigala, Brother John Buto, kinusab sa Brother Lido Clavis Maingon. Daghang salamat o mayong gabi sa tanan. Balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan, gayud ang Ginoo. Ang sala nako, iyang gipasaylo sa